Mayong adlaw kanatong tanan ug mayong paglantaw sa akong mga video sa akong YouTube channel. Mga igsoon, ato ning basahon ang usa ka istorya sa Biblia mahitungod sa gipahibalo ang pagkatao ni Juan nga magbubunyag. Mao kini ang nakasulat, mga igsoon. Una kini siyang sulat diha sa sulat ni San Lucas. Kang San Lucas kini, mga igsoon, kang Lucas. Ato ni siyang basahon ang mga yugto sa kinabuhi ni Zacarias og ni Elizabeth, ni Maria og kang Jose og kang Ginoong Hesukristo. Mao ni ang title ani, mga igsoon, gipahibalo ang pagkatao ni Juan nga magbubunyag. Sa panahon nga si Herodes mo'y hari sa Juda, may usa ka pari nga ginganlan og Zacarias nga sakop sa kaparian sa hutong ni Abias. Ang iyang asawa mao si Elizabeth nga sakop usab sa kaparianong banay ni Aaron. Silang duha nagkinabuhi nga matarong og dalaygon sa atubangan sa Dios og nagtuman gayod sa tanang sugo og balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak kay dili man makapanganak si Elizabeth kay tigulang naman silang duha. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo ato ning sundon ang ikaduhang continue sa maong story, mga igsoon. Usa kadlaw niana, turno kadto sa ilang hutong, nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari at tubangan sa Dios. Sumala sa bahin sa pag-alagad sa iyang naangkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, nagripa sila og napili siya nga maoy magsunog sa insenso didto sa halaran, busa misulod siya sa templo sa Ginoo. Samtang nagampo ang panon sa mga tao didto sa gawas, takna nga gisunog ang insenso. Mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo nga nagtindog sa tuong bahin sa halaran diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nahingangha siya og kahadlok, apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok, Zacarias. Gidungog sa Dios ang imong pagampo ug ang imong asawa nga si Elizabeth magsabak og usa ka batang lalaki, nganli siyag Juan. Inig kahimugso niya, magmaya ka og maglipay ingon man ang uban, kay mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo. Dili gayud siya muinom og bino o isog nga ilimnon gikan sa iyang pagkatao. Napuno siya sa Espiritu Santo ug dad-on niya ang daghang mga tawo sa Israel balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Mag-una siya sa Ginoo inubanan sa espiritu o gahom, sama sa nabatunan ni propeta Elias. Himuon niya nga magkauli ang mga amahan ug ang mga anak. Ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan ug andamo niya ang katawhan alang sa Ginoo. Giingnan ni Zacarias ang anghel, unsaon man ako pagkahibalo nga tinuod ang imong giingon? Tigulang na ako ug ang akong asawa. Ang anghel mitubag, ako si Gabriel nga nagtindog at tubangan sa Dios, nga maoy nagpadala kanako aron pagsulti o pagsugilon kanimo niining maayong balita, apan wala ka mutuo sa akong mensahe nga matuman gayod sa hustong panahon. Tungod niini maamang ka, dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisulti kanimo. Niining higayuna naghulat ang mga tawo kang Zacarias og nahibulong sila nganong nadugay siya sa sulod sa templo. Sa paggula niya dili na siya makasulti kanila, busa nagtuo sila nga nakakita siya panan-awon sa sulod sa templo. Og tungod
kay dili man siya makalitok bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ilang balay. Wala madugay nagsabak ang iyang asawa. Nagsabak ang iyang asawa nga si Elizabeth, ug wala mobiya sa balay sulod sa 5 ka bulan. Miingon si Elizabeth, ang Ginoo mitabang gayud kanako, ug karon gikuha niya ang naghatag kanako kaulawon at tubangan sa mga tao. Mga igsoon, mao kini ang unang mga yugto sa istorya ni Elizabeth ug ni Zacarias. Dinhi na pud kita sa laing nga mga yugto. Gipahibalo ang pagkatawo ni Hesus. Sa unom na kabulan ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga ginganlan og Maria. Kaslunon siya ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni David, ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pagayo. Nalibog pagayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel, og namalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki nga nganlan mo og Hesus. Nganlan mo siyang Hesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siya hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, unsaon man pagkahimo nini nga wala man koy bana? Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong parinti nga si Elizabeth, giingon nga dili siya makaanak apan karon 6 na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tiguang na siya, kay alang sa Dios walay dili mahimo. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Dios, sulugoon ako sa Ginoo, may tibuunta kanako ang imong gisulti, og mibiya ang anghel kaniya. Mga igsoon, ang unang istorya na pod dinhi sa usa ka pagduaw ni Maria kang Elizabeth. Ato ni siyang hinahinayon aron yun masayran og madunggan sa uban. Ang title ani mga igsoon, miduaw si Maria kang Elizabeth. Unya nangamdam si Maria og midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Juda. Miadto siya sa balay ni Zacarias og nakighimamat kang Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya na puno sa Espiritu Santo si Elizabeth, og misulti sa tingog nga makusog nga tingog, bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ipanganak, pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako,
Kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, milukso sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw Kristo. Mao kini ang kinabuhi sa usa ka tagpo, mga igsoon, diin si Maria ug si Elizabeth nagkinumustahay, nag-abot, mga igsoon, sa usa ka dapit dito sa lungsod, sa usa ka abutanan nga diin nagpuyo si Elizabeth ug si Zacarias, mga igsoon. So ang sunod niini mao man ang pagdayeg ni Maria. Dinhi lang tato putlon ang atong panag-uban, mga igsoon, kay sunod na sad nga mga episode, kay mao naman kini ang katapusan sa istorya diha sa pagka ataw ni pagsabak ni Maria ug ni Elizabeth. So ato ning sundan, mga igsoon, ang story kay naapay sunod, mga igsoon, ang pagkatao ni Juan magbubunyag sa lain na pong episode. So dinlat ako to, mga igsoon, sudyaan ko kamong tanan. Kung ang bakak mga nakaninyog dagang bakak mahimong tinuod sa wa masayod, may buntag ug God bless kanatong tanan.